ka. Ako amiga. Ingon si Yuna. Tumboy ko na imong kuyog. Tumboy to? Pagklaro din na ha. Kasi tumboy oy, babae ato. Yan ano nakaingon mas Yuna nga tumboy ko no to. Ang butang niya. Sa iso siyang utok. Amon, bata ah. Bata ha. Ngalig, nagkabuang na ka diya ha. Pagtarong yun. Ako, batarong biya ko nimo. Sulti ba? Tumboy to. Hindi lagi tumboy, gago. Gago. Bada ay. Sige lang binuang. Uso na yung tumboy ron. Tapa ko nimo dili. Gaboy. Ano mo tanak-tanak. Wow, okay. Nakuha lang ko ni Yuna. Pag-ingon nga, tumboy ko nimo kuy. Nakikita ka sa diha. Tanak. Basta, sige lang. Makalugar ko at bangon natin yung tatay. Para matulbukan na yung problema ba. Sige, bukod na to. Pagkabida, sabitin sa nako. Basta ha, di ka magbinuang. Kung sa'yo, magtanan po gana, kaya tungod ko an, pero Unsa? gusto mo kunin mo. Unsa? Ano na niya? Mawala mo. Ito wala. Nakay una-una lain. Mao nang mawala ka. Kasi una lain, wala man. Hindi ka nung nagkabuang makagtubag na ko. Dili ba? Kinimgod si tatay. Kung sa'yo, kung grabida, tas tanan, maglagot ta. Hindi na yung tatay. Sige lang. Ito naman ka sa oras. Nakilakaw? Wala. Kapit na Oh. sa pa ni hapon. Bago lagi ka grilo. Diyan mo na nimo. Si bago eh. Mawataw niya akong gipalit itong imong kwartang gihatan. Wala ka magsulti. Oh, nakalimot ko. Mawata niya ako iingon nimo. Naunahan man. Sunod mo na siya nimo. Okay na din ako. Wala Mabulias utang. Ano na tig-finance na ako? Ato ko sa balay. Ay, dali ato sa balay. Ato dito pagawat. Sige. Uy. Ahinte. Ha? Ahintes yuta. Magsig pangagdag. Papalitong ko na siyang yuta. O pwede, kwarta. Kaya bag na. Atak, may burot. Asan mo nung yutaan? Tus bukid. Uy, kabukid ka? Mota lagi niya. Wala kita kwarta. Magsig pangagda. Ay, mura na maulong yuta-yuta eh. Mao. Daghang yuta sa kaang. Mauro na yung galing awi. Ay, nakatubang ato ha. Makita pa gani ko ato. Lain na na. Uy, lapisad ka, uy. Grabe bitaw. Tuta sa dahi ka? Kanay mo tumboy-tumboy. Nakaroon, tiguang na po yung duol ni mo. Out lang, kuya, eh. Pagkaro ay kung binuangin. Wala ra na ni mo tikoy, uy. Ikaw yung finance na ko. Sige. Hot na ng yuyo, oh. Yata na. Yatag na si imong tatay. Yatag na si imong tatay. Mukha ka sa tatay, ani? Sos, pamili pa siya. Ako na ni midnight snack, me. Yayaw, mag-dinner taon niya. Promise na ko nimo. Dinner Wala nga niya, naman, alas 2 na. Mag-dinner taon niya. Bantay, ha? Ulagi. Eh, Naka niya? kumara na. Salamat, tikoy. Sa bangkay, ingon na natin kakalab. Salamat, ha? Oh, sige, kuwanan lang na, pang imuang kuwan ba? Lip tent. Oh. Pang lip tent, ni. Tulad ta. Ay, pila mo tanan? 66. Kuwan sa natin may bangkit. Udi ka diha. Mau na lang na ako. Udi siya klaro, uy. Dara na yo. The next day. Ug tarong makambayhana ka, mananghid unta ka nako. Dili kay mulitso lang kaglakaw. Sa makaron on, ako'y meeting. Kinsa ba ko'y bilin diri? Si Yuna?
Ay, nakaw to. Naata ko shooting sa Tuburan Vines. O si Boy Basag. Niya, magunsa man. Mulakaw ka sige. Sabaan ni mo eh. Ikaw sad ba kung tarong sa kapag kaamahan, di ta kasi yaw-yaw. Mausad na yung number 1 nga di ko ganahan magtambay dito sa balay. Kay saba kay ka ang balay to murag imperno. Naunsa man taong katayo eh. Ako na no'y naunsa. For your information, no? Ako na no'y mag-adjust ni mo. Kanindo tani mo, kumuko na. Sa sunod gani, mananghi ka na ako. Kung tama, nagsabot ng imuraki, na magkuyog mo. Ano panapat ba? Ngayon ko dapat ni mo, hindi ba ka matusultian? I-report dito sa barangay ha? Dah, di kay ko mahatlok barangay. Ipabarangay ko nimo. Sige. O ipabarangay mo kay ko nimo. Layas diri, layas. Ano man jud katayo eh? Ang akong di ganahan mo kana manapat ka na ko ba nga murag hapon ko bata. Ipabarangay jud nagiti ka? Sa anak jud ko nimo o dili? Dili ti ka anak. Anak ka sa imong inahan. Mga anak day ko, babaka kong itlog. Oo nga, kung di ka itlog, magbababay ka di ka. Kay, ipangka yung itlog ni Pikoy. Hoy, unsa kabasod mo kana mabangka? Kabasod ko nimo. Hoy, kana kami si Bikoy. Kami mo'y bagay. Dili kay kamo. Nanasa niya istoryang atik. Bagay ko no sila. Kaluod. Kini pulmaha, luod. Oy, mas luod pa mong duha. No? O tanawa god, luod ni pulmaha. Kagwapa na ko. Tanawa. Miss Universe. Kita ka na pusin tayo. Muna may panghambog tayo, mga kasunis nga libayas nga ukay-ukay. Napay riluay, ilhan nga, 150 rin nagikan sa antique store. Kani mong pulo. Mura ng praha. Ang sablang praha. Prahaya dong. Ano yung palapat ito? Musungkol jud ka mo, musungkol jud ka sa tatay, musungkol jud ka. Nagsalig naman ka, kita ko naman kagbukog. Nanamasing ko yung sa... Okay, nakabantay ka na yun. Mo lagi. Oo na lang. Ahak di ay. Wag siya muhatag di ay. Wa gi mahatag eh. Sabi ka malayo. Wow, ako pangayon ako nga. Mura mo panagan na naman sa kugod. Kaya pagkakita ko na niya, tanaw niya, mura kunog ako. Hmm. Kaya kung nga pa kabusin niya sa tadayo, awan na. Kagubot siguro yun. Gubot yun. Naarabas Brinda. Gani kay. Aga. Ya, pagkatotoo, niya ba pagkid si... Ya, Karina. O Karina. Mo to natagbaw kog dipinsa eh. Gabiha. Human na taon ko na igo sa kumo nito. Gamit ligay ka. Oh, gamit. Gamit kay kumo na. Napangag na kay ko. Napamag di ay. Igo kumo ni. May nalang gani, yung Bakoy. bulog, dali na Mo kinuha. lagi. Yan, si Karina ba? Oh. Wasan siya muhatag. Ito ni sa kwarta sa. Ang siyam di yung gisulti niya. Nungta na to siya nga. Kinsa ko nutong kay istorya na ko. Ah, Kung di nga iyaan mo. ito buwang ano, nag-abot yun ang tulo, no? Nag-abot. May tabo ba? Wa pa ko ato. Maupawan juga gitiwas ya. Buang nga ito pagkita buha. Si kuan ko si Tiribian duda man ito nga ikaw to. Ako lang ipalutaw nga dili ikaw. Sus pagkaptunta o dabot yun si kuan. Karina. Basta pa ita ako nga naglibok atong sa buha. Nagay ko diskarte. Nahuwang pa ko ni Karina og suway. Wagi kwarta ko no. Ang gibayaran Tiribian. Nga wa kinahimo yun. Wa kinahimo. Lagi. Katong bahay na to ng 500. Oh. Sakto na sad kayo. Naabot si Brinda. Mo ay akong gihatag. Imo gihata sa diay. Sa man di ay. Imo sang gihata nga gamay ra man to. Lain pa ato ba? Sama. Nagstudyahan na lagi ni Brinda lagi. Oh. Gusto lagi siya magpabisita sa bahay. Nya. Para ang gusto niya may tabo ba, naron ko no yung tatay niya. Sigihan ako siya ganito. Para ba ka nang madawat bitang minduha? Nya, makaya na to. Ako lang gikagulan kung muadto ta, muarangkada na po ng bayot. Mao lagi. Wa gitay mahimo ana usa may paagi ko na makaadto ta. Unsa ka, Syo? Oh. Nga, magpa, kuan ka ba?
Palansis lang ba nga? Sakto! Oh. Ani na lang. Oh. Magbinabay ka ba? Oh, pwede siya. Ya, ipailat ka nga iyaan. Gi, Igsaw mama. gi, kano makaadto kita? Di, ana, mo na may tabo kay ana lang para matahapot si kuan ba? Si Di. tatay niya. Sige, basta ha. Yo, okay na ka. Kaya ka na nako. Ay sus. Ah, Kaya na oy, daon sa. Basta di lang kita magpailam, make up ka. Sige na kag pambabay. sige, Sawan. okay kayo. Okay ka? Oh, ang akong problema. Salamat kay Ako maipakon ng pirmi. Ako naging alanganin. Sige pero, na. sige na lang, para nimo. Ako lang bato, no? Ano sa ka magmahay god? Ah, okay. Eh kung napadiri si Boy Guapo, okay na to, ikuyog na to. Lisod man ta. Ningom to siya god nga. Tabang ko sa nimo para makapamisita jud kuno kas tatay. Mao lagi kay main Hindi. may pamabal sa. Oo. Pero okay na to. Basta mustura lang ka kana pinababay god Nya, niya. angayan nga to. Bahala di ka magwig. Okay na, okay naman no. Magmik. Nya, panitag mablabog ta. Ay di lagi. Di lagi basta make up lang yung tarong. Okay. Okay na, kaya ako so ayan ko no. Pinabay ka eh. Oh. Ay, pinagsagaan. Sige na. Tabagin lang ko siya. Sige, sige, bala mo pa lang makapamisita. Sige. Ya, siguro abi ako ha, kaon. Ay basta na kwarta di ka magmahay. Naman sabi taon ka. Ay, higi. Sige.